Usa ka bus ang mibusikad karong hapon lang sa Coronadal City. Samtang laing pagbusikad nahitabo sa Tacurong City sa Sultan Kudarat. Atong saraw ng detalye nini sa live report ni Jess Tony Humamil nga anaa karon sa Coronadal City. Jess? Sara usa ka tricycle driver ang samdan human mibusikad ang usa ka bus dinhi sa Coronadal City. Samtang laing pagbusikad usab ang natala sa Tacurong City, 15 minutos lang ang agwat human sa nitabong insidente dinhi sa Coronadal. Alas 12:30 sa hapon ibusikad kining luyo nga bahin sa Yellow Bus Line sa Aquino Street, Johnson Drive, Coronadal City, diin guba gayud ang salamin niining maong bus. Gikan Tacurong City kining maong bus nga adunay number or body number nga 2108 ug adunay sakay nga upat ka pasahero. Walay naon sa sasakay niining bus apan ang driver sa usa ka tricycle ang nasamdan gayud nga anaa karon sa Provincial Hospital dinhi sa Coronadal City. Dayon gikordon ang lugar human sa hitabo. Padayon pa nga ginaimbestigahan sa otoridad ang insidente. Lakip ang motibo ug kinsa ang responsable sa pagbusikad. Gipakusgan sab ang seguridad karon sa terminal aron malikayan ang maong panghitabo. Nakahinabi sab nato ang usa sa mga nakasaksi sa hitabo nga mao ang tricycle driver nga si Raymond Mendoza nga anaa sa likod sa bus kaganiha atol sa pagbusikad. Sumala niya nga grabing kakulba gayud kuno ang iyang nabati og abi kuno niya og naigo siya hinoon wala siya naangkon nga samad. Aduna siya duha ka pasahero kaganiha dayon sab daw kuno dayon sab daw kuno siyang nakadistansya dihang nibusikad ang maong bus. Nung may nagsigaw na bomba, doon ako nagtabi. Tapos nakita ko yung isang driver, duguan na. Ay yung pasahero ko, tinulungan niya yung driver na isa. Samtang 15 minutos lang ang agwat aduna sa inatalang pagbusikad sa Tacurong City, partikular sa Purok Paraiso, Barangay New Carmen. Hinoon, walay natalang casualty sa maong insidente. Sara, matud pa sa PIO Chief sa Sultan Kudarat Provincial Police Office nga kaganihang alas 12:45 sa udto nahitabo ang pagbusikad sa maong lungsod o ginaimbestigahan nila karon kung aduna ba kini koneksyon sa nahitabong pagbusikad usab dinhi sa Coronadal City. Sara. So just sa makita nato diha naa ka sa area kung asa nahitabo ang pagbusikad. Kumusta ang sitwasyon dinha karon? Murag normal naman sa makita namo pero sa imong point of view unsa ang sitwasyon dinha karon? Sara, back to normal na ang dagan karon sa trapiko sa dinhi sa Aquino Street, Johnson Drive dinhi sa Coronadal City. Kaganiyang alas 4:28 sa hapon, giablihan na ang maong lugar alang sa mga motorista ug ang bus gidala na usab sa Coronadal Police Station alang sa dugang pang investigasyon. Sa karon, Sara, wala pay official statement kalabot usab sa hitabo kung sa bagyod nga klase nga bomba ang gigamit sa pagbusikad o sa pagbusikad kaganiha sa maong bus. Sara. Okay, amping mo diha ug daghang salamat. Jess Tony Humamil.